Hi guys. Majungod to. Wala kami karon kay mangumpra mi sa tindahan ni mama. Kay ugma, daga nakajog taw ugma. Kay busy na po nagpangumpra sa para pang bagong tuig. Wala kami kaming tulong mo ban kun skiyan. Nalubat naman yung cellphone pa. Unsa? Sa mga pangita. Ngita kagwa. Kana pa kay kawanan na pud. Tana. Asa man kami kloy? Mo ban kami kloy? Ha? Naman ka diha? Diha ra ka? Ang kambi. Isa man. Tana nilayas na. May pag-usap. Habli. Ginas miklo gining gawas gi. Sulod. Antro kasud paggawas, ay atro kasud pagduwa. Pag-usap pa. Anara ka diha. Pagawas. Isa ng taon mo eh. Kamu nan sa mo. Ngambingan ba kung tumbi kay swerte na ingan ang makatinub awa. Di mo mutinub ingan, di mo swerte. Ako rin swerte pero may kung makatinub ingana. Ikaw mo nagtay. Tana alam mo ko swerte ko. Madto na mi ma pagkaon na. Oh. Ha? Pan? Unsa man nga pan? Payaya? Sa pan nga payaya pa? Panahon pa na niya karon ang butag nabuhi pa ba ng pana? Pana payaya? Panahon pa na niya ang butag napabuhi bang panay nana. Anto na me. Katong panahon, ningit-ngit na pud. Bundak na paninguan ron. Na namin dari span guys, merkado. May kaparkingan kay tabo man dayron. Itlog. Sa merkado may muna, sa may madto sa kuan. Itlog. Prince. Kaya diyang listahan, ang binadiyang listahan ba? Ay, sa kunyara lakaw diya kay na yung mga kuliton. Asa mo diyang listahan? Andar ka dagi mayon gay nanra may gipalit ka jud. Huwag na gani, mamadlang gay na nga. Naragi palit ng mama papa. Yes, sir. Para manitasan ni diyang listahan. Ini saya palitin ng danis merkado. Dara merkado kumpra. Kapalit na ni guys. Agkuwang dani ko ana lang iswa. Dura Prince Rakib. Magsago na ng tuwag. Lapoy kayo? Miswa, Coke Sprite. Way kapoy kaya gusto ko ginahan sundon jud na. Pinahan man na. Balik ko lagi. Kami takot dito. Pwede ni mo lita. Apon ra ko na. Hindi sa kuha niya kay apon. Para tanga. Abi yung nami syudad. Bye. Dito ka talin. Kaya yung merkado, makabuwang mo ng merkado. Karang kaya hindi nang kapag di mo breakfast. Kurang kita, nga ni Kisa, makatraffic ka na mag-cook na dako sa? Cook na dako. Cook na dako ya? Sila ka buk kamay? Sila ka buk kamay be? Isa. Sa
isa, Sprite na ko. Sprite po siya. Kapag ito, buko juice kay uhaw. Patay bugnaw man. Patay kagi mo gubudo. Ibaw kang bugnon, jarok. Focusing. Ang kalami, ang kabugnaw. Anami dari sa pan, gastrin sigyan, tarad ko tricycle gahuwat. Ay, kariton ba? Kaya na ay pinalit na malbus sa merkado ay bilin, hindi pwede ibilin dari sa kuwan kay daghan. Timpang naman. Unsa? Ako tulod eh. Ida? Ako rin tulod. So, sara mong guro yung gikuan. Be, kani ba nindot mo? Palit ra tabi. Hindi ka saban ta. Ha? Be, matigas ulon to ba? Di sumusunod eh. Matigas ang ulo. Ha? Gego, di mo sunod. Ballpen oh. Aron na ka magbalik-balik. Ano po yung gipiling nga timpangon eh, daghan dito. Dagan usar gani ka buok. Pangpasurti, nabigay pitaka. May sulod? Sunod. Gego lobi di mo sunod. Patis na ko na si patis dia. Ato ni subuon ta. Kuya, ano niya mag-grocery kay iganid na imong lista. Tanawa. Agsibabaw. Kanila Jo man eh. Ako bi. Ako. Kali Jo. Naman na dito sa pikas. Kare sa atas. Asa? Sa blanca sa may lupag dili adyo bigla. Dari sunod. Gaw ay gut na gawa. Bindi nga may gaw. Dili na. Ay gut na gaw. Kani kinani free. Kisa ingon. Twin pack nila sa bunta na ng mama. Ha? Ano na kay twin pack sa bunta na ng mama. Tanawag walay buslot. Saban dito no. Usa ka pack. Diri butang. Isa pa. Kopi ko.
Kanan, kaya tubang. Pero sa taas, sa taas. Double. Huwag na niagas, be. Ibuslot mo. Tanawa daan. Walo ram siguro soda na, be. Aw. Pulo. Pulo. Yung sabi ko sa'yo, no? Kung sinabi ko, Diyos? Ko Diyos ko, sa hiyos. Ay, sige, tis nga ibig. Ganira ba yung kariton? Matigas ang ulo. Disirin patag ko. Dinan. Uni kariton na matigas ang ulo. Ha? Hey, hey, hey. Crispy. May crispy original. Huh? May crispy original. Crispy. Basig ko na. Katong Gritis. Gritis din na nga crispy. Ano siya? Ni Mama crispy fry. Dayon. Luwa na di oy, na Drio. Drio, dito pikas be. Pikas yata. Gahit ulo na yung kariton eh. Kani mo ni 5 ka buhok. Half kilo? Sa kilo? 1 kilo na. 1 kilo man tuloy diyang baligya. Magdala naman ni kalinawan ni Mama. Di maraw eh. Dahan, di maraw. Ini madik sarap ni nani Bio. Mas lilistan madik sarap. Aba, nindot ni Bio. Ay na lang. Cream silk, cream silk, green, pink, kirating Colgate, sabon. Mga sabon na lang na. Tara na. Bihon, naritagi pikas na ito man. Kanton o ka ng... Yung matabi nagkaputi-puti lagi nang tungtang na. Ano ani mo tibok mata na sa pikas sa ibabaw. Yung anong karoon naman kaniin? Karong nakitaan. Kaniwa kaniingon. Gusto yung liog. Ganyara tag suri-suroy. Ano sa man eh? Napa? Sumikusi man eh. Ako yung buta na. Napa ba? Mana? Ganyara tag suri-suroy. Karong bakan bisita. Ganay dagang tanaw. Tara na. Dito sa biho. Kani crispy fry man naman ino. Ato na tas kuan bihon 5 ka bihon. Klaseng bihon. Ha? Bihon. Ato na tas mga shampoo. Dito sabon na naman last. Ayaw, ibabora. Sabon na sila. Wala na.
Cream silk na pink mo iwa. Ato nas giyan para siya na pa mo. Palit mo siya palitan. Ikaw na pa puli dito. Naka-counter na? Oo. Namas papas counter. Ako na po dari. Hindi pwede bidyaan. Ito mitbiton. Hey guys, sa manas giyanog. Pamalit sa ijang kuan. Palitunon. Ito diyang papa dito kapila. Diyan dito, grabing kapo dyan dito sud. Makaluja dengan gagang tao pila. Nami dari ng gihuwat. Gawas naman po siya pag umani dyan. Palit sa ijang gamit. Diyan papa mo ijang ipa. Pila. Otro po. Kasulan po na daghang tao. Kaya maanan na permisa. Gawas. Parehas ming duha. Kapo dyan og daghang tao. Ang maluja. Ngot nami daring dunjunog. Mga mana. Para narabang kainit. Busy nagpamalit at mga tao kuan pang New Year nila. Pero kami na malit. Giuna sa namong kumpra ang mga tinda ni mama sa ijang kuan tindahan. Hindi mo po siyang ipalitan o kuan diyang gatas nga insure. Palitan na mo daan. Para sa ugma, gamang palitan, aglutuon na laman namay nagka New Year. Samot na ugma, kadaghag tao, kay kuha na. 30 na. Para laging kadugay papagi. Allergy na po, di siya pangatsi. Saba po na tusod, kinay music. Di ka maka video-video. Taron. Maka-copyright man. Kanay music. Nana. Gaya na ba yun? Wakas na. Humanda ka dyan. 1.5 Mao. Ano sa mana? Mo na dyan pamalit. Saan yung ipamalit ni Mugi? Ay, dito ito nga lang yun. Sandoy ay si mama ko kay San Mig. Kamusta na yung nagbawang tuwig? Mag-inom ta? Like drinks raman na. Hindi na makahubog. Kapapa may malupit. San Miguel Renner na gin bilog. Maghubog yun yung papa na buong tuwig. Hawa di mabit to dito sa imo ang kwan ka. May wagang lingkuran. Be. Muli na dugay. Dagan di ay pamalit. Mapit pa ko na tagkuan pa, merkado. Malit ko na sa crooks na sinilas. Oh, grabe inita. Nakapalit na sila. Ang sabi, patanawa ko. Kanay nga na. Dahan siya kagputi. Nga hugawon ng puti. Olive yuhan. Grabe siya puti na. Dahan siya color puti. Murag doktor. Hilig og puti. Ay nurse di ay. Diya, tana. Wanay kuwang. Muli na ta. Balik niya mong sipon. Marang kainit. Pila pag sinilas. 230. Buro tulog iso. 220. Almost? 220? May 220 pa ka. Parehas ras taas. 220 ang gingon niya. Siyempre, di man mabili. Pinunta ko mo kayo. Sakto ra? Pilay size na na? 40? 42. Dako ang sizing sa Crocs.
Panghikot na gini, mahulog niya lagi. May bitaw na kung magkatag na. Ikot na lang kay karong di mga Wani kuwang. Kata na. Uli na mi guys. Halag si Mama Day agpan. Kapalit og pan. Ang tuwag bata nagbitbit siyang duwaan. Nami guys, nauli na Miss Bye. Ako tabi yan ang mga palagyan. Mabunjagan dyan na ijang sinilas ron gitinob og swerte. Lula na ijang pan. Panda. Yan, ingin. Oh, ingin yun. Ingin, igawas na. Dali mga ka gawas ha. Wala. Kuatong kon, usok na lang gi. Dali ka gawas ha. Diara lagi. Aja lagi glayas Chloe.